Naara na sa inom ang pas. Pak! Ah! Darok man! Ya! Oh, yun mga idol. Okay, hindi nasadta ka ng Super Mario in the real life ni Bitmaster. Ginbat ni sa tanya. Abangan idol nga mag-vlog ta dito. Nga ingon ani man ni. Napiltas yung challenge. Ya unta ang makadaog ani. Kasi sa dili ko ta mo adto sa challenge idol. Naamatay ka ko mga moy ato mangluluwas mo. Ari kita. Mao gina atong gabayan nga unta successful lang amo ang tingwa nga kami tanan wala mahitabo. Sige, nya ba amang na mga idol ha nga kanang mo adto na mi dito kay sila kasagaran dito mga ubang vlogger na ana dito nya mana abang-abang na lang kay padung na mi dito gi tawagan ako nga ari na kay nagsugod na mi o iya babay mga idol. Wow! Ayaw na nata diri mga idol nagtapok na ta diri mga nanato mga ka breaks dire. Oy! Dol. Atong kinakusgan nga taga Balanban oh. Morning katong isa to Tres Buakak. Naapil sila tanan, sila tanan dire oh. Kay uniform kay kayo. Tres Buakak. Okay lain dire ka na linear ba na yo. Dawa raw. Morning kamo challenge ron. Ang bayan ni Enteng. Yeah. Darang isa. Pangis kayo. Kauban ay boy hotdog on board. Gisi na to Gisi na. Si Dugkal. Dugkalon na ron. Oy, idol. Idol ko. Oh, ay shout out idol. Oh. Shout out sa mga nanonood ngayon, suportahan niyo yung vlog Okay. ni Tambayan and Cheng. Okay. Shout out pangalan to idol? Antlizi. Oh yeah. Anak ta kabangis na ana dire si Antlizi. All right. Dire sa Cebu. Mo ni akong idol si Abay Inting. Oh, salamat idol lang. Naar gyapon ta. Naar gyapon ta pero Daog sa mapindi idol. Naar gyapon ta. Naar gyapon. Natay atong amigo sa busy kay siya. Busy kay siya gablay po. Sana all. Tayo magsasaya tayo. Ano man idol? Anong duka na mga buntag sayo ba dun? Duka gud ay buntag sayo, duka na kapoy dito. Mga palawpog. Palawpog ba? Wala kong amigo. Wadia. Ako, amigo na ko. Maoy gabi hubong. Kay idol to so. Talaptin sad wala lang ya pares kay di man pwede jud nga maghunot sila way mabilin sa balay. Wa may bilin sa ero. Na ero pa kanon na. Zewal on board. Mr. Z. Mr. Z. Oh, Mr. Z. Please upload. Please follow. Oh. Mr. Z. Oh, Sorry for inconvenience. Usan sa mga haligi ni Bitmaster. Ato tayong bisiyatahon si hotdog kay ano busy mo jud kay ni siya. Oh. Yeah, right. Lo, yata nag-single mo duha dol. Ingas dito sa sakto. Ay, basta on board. Asa dia tong sapatos niya pang basket. Yata way pinahanaw. Mana ko laway. Boy hotdog, shout out kami. Shout out day. Yata nabi yung buyaw. Yata mo may tugkat. Uy, pinahan mo. Pero wala siya. Ay ginabuhi ni. Grabe bangisa rin. Ano ni siya bangisa? Patay na dia. Dapat mo daw gud. Grabe. Di siya billiard rin. Pak. Nay. Naong rin na odol. Wa may shuttle. May mo yaw. Pak. Wah, grabe. Di dota. Nakayot pa doon. Ikaw na hotdog. Ito. Lingko na ka. Wana ka. Pildi na ka. Pak. Look. Yoto. Grabe. Wa mo agi kalo eh. Ada. Okay, last ball take ulit. Ano dito? Ay si Virginia. Waray. Wow. Kapad no. Yoto sutuwa. Sutuwa ko naman. No. Patay. Kita bagot. Coast Guard. Kalo gyapon. Yoto Vitrado. Naong rin no odo. Fuck. Layak lumano. Tayo pagka wagay ayaw dito duha na okay simple bagay simple ta simple bagay simple ta dito talim iwa gagi aon ano di kay hindi Pero sana manador grabe ay partida to yo kare
Wah, gyata gipakit man. Oh, kare. Dol, saan na dol? Hotdog mo dol? Hotdog mo glayat dol? Ah, grabe porma usap-usap po. Ah, grabe layo aras tinoo dol ay. Hotdog rin yung kakutob dol. Oh, grabe dus. Single ni duha. Mo ni gi-ari nila. Siya single ni duha. Aga single lang duha. Lo, yata dol. Siya ta dol eh. Yata lang yung kurmagon mo dol. Las bultakig pa. Sus tegana na among dol. Idosi toyo, wag mo igodosi. Ay nga buang, tira na. Oh, wag ibuang na. Pak. Grabe 15 dol. Kanay pormaha dol. Sob. Sudlor is my pocket. Bakit eh? Wag iko gyapon oy. So gyapon lupig gid sa kuan eh. Lupig yung ganun. Lulo. Suwasa ko na pagaluluan. Wah, grabe kapit yan. Kane sipiat pa amahaw na. Oh. Lapu-lapu versus lapu-lapu. Pa, hala. Puro ni taga lapu-lapuhan eh, dayo ra. Way pasay. Pa, naara na sa inom ang pas. Pak! Darok man! Yak! Pak! Grob! Bangisa, giduwa. Hindi ka. Kata di dayo na direo kay para lang maduwa. Grabe, bangisa. Di dayo na nindo. Puro ni taga lapu-lapu ha. Jason egg o si hotdog. Sardinas bis mo hotdog. Ya. Grabe. Nakadao kay si hotdog. Congrats hotdog. Alright. Winston Lee, Brad Winston Lee on board. Sos grabe eh. Agi kantahan na yun ay. Oh, nana si Winston Lee mga idol. Okay, giapas nila Beatmaster. Grabe bangisa eh. Gatente gabi, Brad. Kamping. Oh. Kanta. Kantahi siya. Kantahe rin yun, mentras nga ako. I-vlog na diri ah. Kantahe ikaw sabi? Loy. Tayo si Virginia Beach. Kantahe. Para si Bibi ay Oh, Loy. paino lang ng tiki-tiki. Tiki-tiki plus pagpalakas. Tiki-tiki for baby. Abilik sayaw. Tiki-tiki star pagpagwapo. Tiki-tiki pagpaswerte. Ala, grabe, bangisa boy hotdog eh. Hello mga idol, okay, nada ko introduce inyo nga games mga idol. Nindot ni siya nga games idol nga PHL win, okay. Daghan kayong ni duwa ani mga idol tungod sa sikat o uso karon mo ni nindot number 1 nga games ron mga idol nga gikagubtan. Perti nindot ta mga idol, okay, ako i-share inyo mga idol ha unsaon pagduwa. O ingon ani ni siya mga idol. Okay, mo duwa ta og 20 mga idol. Oh, 20 20 lang oh. At atoy okay, ana ra gyapon 3 ra gyapon ta. Atoy 4. 4 ta. Ya. Sige, ato ibit. Okay. Ari ka tadre. Ay. Ana, normal rin gina siya mga idol nga mo kuan siya. Oh, na. Wop. Ay, salamat. Op. Ay. Wag. Wana isira kaya cash out. Oh, ana ra siya. Nindot isira kayo, layo ra sa bomba. Mo to teknik pak layo ra kayo bomba, upat ka bomba oh. Yung ana ra siya mga idol, mo taya gyapon ta. Atong i40, 40 ta 40. Ginagmay ra nito. 4 gyapon, bit gyapon natong 4. Yung ana ra mo gyapon ta. Pili ta. Bang. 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 Quick. Oh, hawa. Wala. Daog na kayo. Dako rin daog. Kutsinta. Oh, yung ana raw, layo rin sa bumba. Oh. Sus, layo rin sa bumba. Oh, yung ana rin siya kadali mga idol. Cash out na yun niya. Ato, mubit yapon ta. 40 yapon. 40 yapon. Ayaw na, igog yung bumba. Hanap na si mga idol. Sige niya. Mao to mga idol, ganahan mo nga mo inyo nang i-cash out ang kuan. Ang inyong kining niyang inyong daog, ganahan mo cash out diri ra.
Oh, tuplok ko na siya niya. Ibutang niyang withdraw, niya pila inyong to GCash ra gyapon bank, to GCash to kuha number o mao man siya pila worth inyong withdraw niya man ibutang sing buro imong number sa GCash automatic na siya daog ra gyapon. Oh, ingon ana ra ka simple lang game sa to mga idol. Okay, nya o kinsa toy ganahan nga moduwa sa PHL Win, ako rang ibutang sa comment section ang link nya i-click dito nya register. Simple ra kayo. Pwede na kamo makaduwa mga idol. Ingon ana ra ang kasayon ang pagduwa sa PHL Win. Oh. Isa pa inyong dugayan. Duwa na. Abot na dito mga idol. Salamat.